Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahog. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahog sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagdali sila si Teresa paingon sa nahulgan sa sakyanan ni Colonel Bregido. Yan ang pagkagabi, may nagunang balita ang hitabo ni Colonel. Nahimot ka nagtanaw si Sixto, ug dinhi may gisulti si Flor sa amahan, ug unya, nagpakita og kahimot. Yan ang pagkaugma na lipay si Teresa, kay mitingog man si Alan, ug nagkuyog sila nga miduaw sa lubong ni Amado. Samtang dito sa kagalingon sa mga silis, misihag na kung unsa ang pagkatao ni Flor. Mga hikala, di ang laing sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Oh, okay. Oo. Okay, bye. Pa! Onya. Hain si Roger? Tapos sa kwarto. Yan, sarapan. Okay na. Tinawag ka? Ay, laki. Matuman ang imong gusto. Ang imong hepe, muna unyay bagong hepe din sa ato. Mga langit. Mga langit karon. Inyo lagi ko gihimo puhunan sa mga dagkong rago sa PNP da. Aron lang matuman ang inyong gusto. Mga langit. Maligo na ko kay mulakaw ko. Okay. Kiring, Flor. Unsa? Dili kay prinsesa ka lang nabo na Roger. Anghel ka pag yun, kinahugi kang sa langit. Mga langit. Asa naman tos Flor? Ay, Mike, diya ka na. Good news. Good news, ha? Ato na ang bagong hepe sa syudad. Yaman. Nadagyo siya kung bangod, ha? Kaya doon ang bagoy mo baliban si bumanghot. Pahiyom na ganidaan. Wala. Malalay ka na yun. Mga langit. Wow. Hinay lang. Maato na ang langit. Mga langit. Mga langit.
Nagsigi kog ampo sa Ginoo. Nga naman na mo na untang madawat ang nahitabo ni Manoy Amado. Kung mahimo palang unta na ako, kung wa palang unta ko'y trabaho, kada adlaw yun nga kuyog-kuyog hanta ka. Aron permi ka na akong mabantayan. Tandugunon kaayo ka. Nahadlo ko. Murag mibalik ang imong bation bitaw ka ni Adto. Mukalit kalag kalisang. Ambot. Bisa ko saon akong paninguha nga malikayan ako nga mubati kong kalisang. Dili gyud ako mapiyog. Dili na ako mahulagway nga ang bation kong kalisang. Malimot ko sa kong kagalingon. Di na ako mahibawan kung sinitabo na ko. Ambot ka nung naingon mang kuwani. Dili matingali ko normal nga pagkatao. Normal ka, Alan. Normal ka. Ikaw ra mao'y magkatambal ang imong gibati. Kundi ka magpada sa imahinasyon sa imong una-una. Ambot. Alan. Oh, gamay na lang kandila. Hapit na maupos ang mga kandila. Lan, Oh, si Flor. muna nilang kunin mo. Ganun muna ka man. Naaman si Flor. Ganun naibaw magkaasya nga niyata din eh. Kasi ba yung naibawan? Oo. Ianay mo sa cementerio? O, may kumahibaw nga ni abadain mo. Flor, Nagdakog buwak. Plano na ako gabi mo ani ko sa lubong ni Noy Amado aron danan siya mga buwak. Oh. Hi, Tess. Flor, Oh, good morning, Noy Emil. Ay, good morning, Flor. Uy, karon pa ko da? May tingin ka na lagilan. oh, pag-abot na ko sa ila ganiha, magkasulti naman siya. Oh, nagplano mong gani kung nga dadon ka na akong doktor, Ala? Flor. Namatay na si Colonel Berhido. Oh, ha? Suod sila sa Papa Amado o si Colonel Berhido. Karon patay na sad siya. Sila na lang si Roger o si Papa Sixto ang akong paglaom aron katagan og justisya sa Papa Amado. Ayaw ka wag paglaom, Alan. Uy, naadi ko ibalita ni mo og malipay kay yun ani. Sa unsa palihog, Flor? Ang mapuli ni Colonel Brigido, kaila og suod kanila ni Papa Sixto og ni Roger. Ha? Tinood ka, Flor? Oh, tinuod lagi. Flor, salamat kung mo ka na. Magkita man sila ron si Papa og ang bagong hepe. Siguro na nga hisgutan nila ni Papa og ni Roger ang bahay ni Manoy Amado. Gustong ta ko nga makikita sa bago niyang hepe. Gustong ta ko nga makiksulti sa niya. Gusto ka? Ako ingnon. Suod man sabi niya. Flor, salamat kayo ha. Daghan siya kayong salamat. Maayog kayo mo si Papa Sixto og Roger na mo. Ingnon talang unya ka kung naingnan na ako ang bagong hepe, ha? Ubanan ta ka nga to niya. Ano kung kaguol, ha? Paninghuaon ako. Abi ni mo, nabuhi nga kong paglaom. Tungod kay mutabang yun ay mo na ako. Excuse di ay ninyo ha. Naapa maday ko'y tambungan nga press con karon. Hapit na ang oras. Ato na ko lan. Flor, Okay. Tess, text lang ulit ako ni Molan. Bye. Lan? Kamit ko ko anong test na? Kung maabot na gani ko magsultihan na ta, muli kay din siya. Nakagusto na ni mo si Tess, Alan? Alan, huwag ka man kung matingog. suod lang kay si Tess. Hibawam sa kana, gagmay pa ta. O, bitaw. Tinuod bitaw. Masuod pa nimo si Tess kay nako. Kaniadto pa man na ba? Pero na-feel na tingali nimo ron nga mas nabalakak pa ko diha nimo labi na karon sa nahitabo ni Noy Amado. Kay ni Tess. Nabisan tuod-suod mo pero mas busy siya sa trabaho. Bukha ang imo mga mata, Alan. Flor, Ning
nahitabo karon ni Noy Amado, reporter tuod siya. O katuhuan nga maikatabang siya nimo. Oo, maikatabang siya. Pero mas epektibo ang akong tabang kasi ang tabang ning kahimtang nimo karon, Alan. Ug ipamatuod ako na nimo nga mas epektibo pa ko kay ni Teresa. No, Emil, nagmotor mo din ni Noy? Oh, Flor. Di man backride si Alan. Diha nimo ni kuan. Dito siya backride sa motor ni Teresa. Noy Emil? Flor. Kung ginahan ka na gani nga mo pauli, Noy, pauli na lang. Kay kami lang si Alan magkuyog. Bini mo, kaulion na baya kay ko kay naapa ko'y ipanguli sa mga silingan nga akong ipanghuaman o mga gamit atong paghaya ni Amado. Di ay. Sige, lakaw na lang no, Emil. At di man na una to. Ayaw ka bala ka ni Alan. Ako may mukuyog niya. Dong, Alan. Sige na lang lagi. Paunahon ka na lang puno ni Alan. Ato na ko, Dong Alan. Arin ako, Flor. Wala nasab ka magtingog. Tubad na ha? Alan, ayaw na lagi ka balaka. Ayaw na kaguol. Dili lagi magdugay, masulbad na ang nahitabo ni Noy Amado. Mulay akong ginugtukan. Naikugbiya ko ni Papa Sixtog ni Roger. Usa ka milyon ang ilang ihatag sa magkatudlo kung kinsay nagpatay sa kong amahan. Ay, nanaguna-huna, apa. Karon sab, ikaw na sab. Magkatabag ka kaayo kay imo mang kang suod kaayo ang bagoon niyang hipi. Sige huna-hunaan na, oy. Ang angman kung pasagdan ka lang nako. Di man kina mahitabo nga pasagdan talangkalan. Dili gyud. Hibaw gyud ka nga di gyud ko kahimaan nga. Mayon una akaron nga kitang duha ang nag-uban. Kitarang duha dinhi sa sementeryo. Gikan dinhi. Kuyugi unya ko ha. Lan ha. Lan. Oo, kuyugan ta ka. Salamat. Hello? Dugayang mitubag, Naani kas inyo, ha? Wa pa. Naapa mo sementeryo? Wa na. Hain man di ay mo. Dami si Flor sa mall. Kamong tulos si Noy Emil? Kami ring duha sa Flor. Okay. Bye. Makalagot ani, uy. Makalagot ani, uy! Hoy! Hoy, may gugo! Ay, sorry. Sorry, Bet. Nawa man, naputol. Si Tess ang nanawap, no? Oo. Klaro lagi ka ay nga kung gusto ng babayhanan ni mo lang. Pero gi-check up ka pa niya. Time para good lang. Tanawa na good kong maayo. Kinsa may nindot o gwapa namang Tess, ha? Ambot. Di ko. Kinsa lagi. Parehas ra mo eh. Mamakak yun ka, oy. Ha? Bisag ako yun. Ha? Sige ta na, oy. Mga unat ta. Dili man unta tumahitabo ni Colonel Franklin. Pero saan yung dili magkahuwat yung ibalhin sa laing lugar. Gusto namang magpagkamatay. Gusto namang pagkamatay ba? Mauto na hitabo nun niya. Ikaw na'y bagong hippie din ni Leo. Musamot ng kaligon sa to grupo.
hapsay na nga atong palakaw sa negosyo ni Sudara. Nahawa na ning Sudara sa mga gahig-o ug samukan sa atong mga negosyo. Wa na si Colonel Franklin, wa na sab si Amado nga numero 1 problema sa atong grupo. Good. Giwanan yun na ng akong paglingkod din. Hi, Hepe! Oh, Flor. Pa, niya si Alan, oh. Akong gida, aron ikaila-ila niya ang bagong hepe nga mutabang at pagsulbad sa pagpatay ni Noy Amado. Alan! Bisamot kagamay ang kalibutan ni Alan. Sundan ninyo ang uban pang mga sumpay ning Sugilanon. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.